Maadjong adlaw ni jong tanan og welcome back to my channel. So kung wa pa ka ni subscribe sa awang channel, please like and subscribe ka para updated ka sa mga susunod na video. So ani mga panahon na no kay galupad-lupad ko sa bilar. So every time pagkaluparon ko kay wa mo koy pako, amo koy ikran. So madyo gani kay naa koy drone. So makakita jud ko sa kagwapa sa Bohol, o di ba? So sample na lang ani sa bilar man ni siya. So patag sa mo jud ang kabasakan sa bilar unsan akay makita nga mga bungtod-bungtod gagmay. So actually dili pa ni siya mismong katong view deck jud sa Carmen sa Chocolate Hill. So inana jud kagwapa jud ang Bohol. So mo nga ampingan ta kini kay gasa ni gikan sa langit, o diba? So nindot siya mo jud unsa karon naapunta sa suba sa lubok. Makakanta jud ta og paminawa ang honghong sa suba, nagsaysay sa gahom sa kalikupan. So kani ang mga gipangkanta din no, sa mga nadunggan danon ni siya nga gagikan po ni siya sa mga kadalungsod pod o gikan sa bilar ug sa lubok. Anyway, so for today's video is na di koy lutuon nga made from fresh tamarind kaning sampalok kaning sambag ba mo nang ipakatkat sa jud ni ang pagmangkon aning sambaga kay ara man ni siyang makuha. Di man ni siya madaog imong dugit-dugiton kabut-kabuoton kinahanglan man jud nimo ni siyang puungan kay aron makakuha ta og hinog. Ay tumbi kay mabuling. Oh, ananing makin. Tamis or aslom unsa man? Tamis. Tamis jud nga tamis or nay pagka-aslom? Aslom. Welcome to my vlog! Again, maadjong adlaw ni jong tanan. Sa ong himuon day karon is sampalok candy no. So mo ni siya among kuha. So ga-mix dis dyan na apay hinog-hinog, na ay hinog jamo, na ay dili tantong hinog. Tatanawan ni jo. Kani mo ato ang kinahanglan jud kaning color brown kay sampalok candy man atong himuon no. So dapat katong hinog na jud nga ga brown siya. Pero sad to say dili jud na siya hinog tanan kay ga-mix lagi siya na apay green na ay ga brown. So I was expecting nga makagama kung inana kadaghan nga candy kay para makapanghatag po ta. Pero gamay ra jud ang nalikom ani nga hinog nga ga brown, o di ba? Aong gi-taste kung aslom ba jud aslom jud di ay. Di ba kay makatilaw man gud ta aning sampalok sa kani bitong gikag Thailand bitaw tamis man jud ko sampalok ba ni siya sambag ba ni wa man jud ka aslom kay ako nagdako man jud ko mo jud ang gimakan nga ang sambag aslom man jud na siya. Pero matinga ko sa ubang mga kindi nga ginam-an nga kaning mga international something nga gikan sa gawas dili man jud siya nay pagka-aslom ko nga lahi ra jud ni siya. So first nga buhaton day nato ani ato ang sampalok candy no is ato ang panitan. So dapat kani nga brown jud no. Pero masagulan jud ni siya na pagka green pero madadapo bito sa pero ang ato adjong kinahanglan kani jung ga brown nga lata na jud siya porma kay mao jud nay makindi na. O diba? So gamay ra jud ang natigom ana. So kaning sampalok candy it is very memorable for me kay naami ka nang igsuon sa awang nanay, igsuon sa awang lula nga tigama og kindi nga moji ang gimak-an nga lasa sa kindi nga wa joy makasundog nga kadaghan ako nakapalit og sampalok candy man ako nga wa joy paraglasa kanang ning bites like ang ginam-an man gud sa uban is medyo gauga siya nga gikindi jud siya nga siguro para ma-preserve or something inina na. Pero wala jud kay ang amang gong naandan inani. So kani siya, awan ni siyang gibutangan og kinugay, kamay, white sugar, gibutang og asin, ana gimix anon ni siya no. So actually nag-research jud ko ani kay late na jud namatay na ag katong tiguwa nga tigama og kindi sa amua. Wa ko kapangutana sa ingredients pero glad jud. I'm very glad nga murag gisapian jud ko aning adlaw kay nganong kuhang-kuha jud nako. Charis. Diba? So after ato awara siyang giluto day sa zon jud mo day karon ra ko naka-realize karon pa ko kagama pud og kindi jud first time no ni. Imagine this is my first time but kuha jud nako ang lasa kanang ning. Shout out to you nang ning diha sa langit, charis. Di ba niya karon kuha jud nako jud actually like I'm very happy kay first time kong gagama og kindi for how many years. Pila na ka tuig ning labay wala man jud ko kapangutanang nang ning og unsay iyang ingredients pero nakuha jud nako this time. I don't know how pero like nag-research lang jud ko gusto kong inani gusto kong inana. Di ko ganan atong murag pinalata-lata pinauga-uga gusto ko kaning inani ba nga pinalata-lata bitaw siya. Ani man gud mo makuha ang consistency sa lasa. Wow, naapay consistency ang buang. So inanang ako okay ganahan ko ana kay magmix ang iyang kaaslom ug ang iyang katamis. Unsa karon gusto pug kaog na murag kamay-kamay imora po na siyang butangan sa kilid tas imora siyang irol ana.
O di ba tagpiso ni siya sa una pero gamay butong pinusta ni Nangning. Oy katuyang tagpiso gamay to siya kaning aw amagko ni siya karon aw ni siya ibaligya og tag Jis tali charis gikat-kat pagod ni sa wongkoan makadumdum ang gud mi sa panahon nga mga bata pa ni kani sinangning manggod igsuon sa awang lula nga wa maminzo ba dalagang guwang so naa na siya punuan nga inato kamak-on nga sambag di jud ni za na ipanghatag isa lagi himuong kindi so gamako jud mi nga ang amo jud pagtan-aw niya istihik jud nga pagkatiguwa nga kay di jud mi tagaag sambag pero karon na understand na nako nganong tihik siya atong time kay syempre mura man pud iyang panginabuhi ang sampalok mga inana unsay baligya nidza o di ba grabe jud ang mura jud kog ning kirig-kirig jud ko pagtilaw ani kay bakit kuang kuha ko wow di ba dugay na kuha katilaw inani nga klase nga sambag actually ako tigpalit kog sampalok nga kindi sa mga mall or sa mga souvenir nga shop pero tilaw na ko wala jud o di jud nila makuha ang kuan ang consistency same kanang ning jud ana jud ko every time pag mupalit ko ay wa jud pareha kanang ning kay gauga lagi porma ilaha and then over sugar na siya kaayo like natabunan na jud ang kaasom kani naningkamot jud ko nga murag mutimbang jud ang kaaslom ug ang katamis pero karon I think so far gipatilaw man jud pa sa umpapano kay umpapa gapudso man jud ang tiguwanga sa una ana man jud siya nga kuhang-kuha man jud basig ikaw ang musunod og pagdalagang guwang. Uy, ayaw intawon kay gaplano ina po kog maminso, di ba? So karon gitilawan na namo ni karon. Ingon pa daw ang igsuon nga kuhang-kuha man jud kuno pod. Dugay na it's I think ano na, decades na tali kung wa kakaon sa kuan sa kindi ni Nanging kay last makinumdum mangguko sa una mo manggo ni siya isuho pag manungaw ko niya good. Magkatawa ko magbasa sa mga comments sa mga igagaw katong mga kawatan og sambag dili ko ka-relate kay di man po ko bangawat kay ngano man kugihan man ko manungaw unsa suhuwan man ko og kanang sampalok nga kindi kato ng mga finished product o manong mangawat man kog sampalok nga suhuwan naman ko tong finished product o di ba mo nang very memorable jud no ang sampalok kindi kay usa ka panaksan jud ang isuhuli nang ning kasi syempre sabugan ba nun po manungaw ko mo mako jud pud ang suho di ba unsa karon kay sampalok kindi ra man atong gigama ganiha karon maggama na po karon og sinigang sakto sa mo jud pud kay sige gawan-uwan arong time murag lami ihigop og kanang sabaw unsa daghan man jamo kung sobra nga sampalok nga wa na to makindi aw himuon na to ning sinigang karon o di ba kay mo ba ta nga ang sinigang powder it's made from sampalok di ba so why not maggamit ta sa ato ang very organic nga walang halong chemical o latan ra ang huuna nung gibuhat ato is gilatan ang sampalok no gipabukawan na siya so next is ga-prepare ko sa mga ingredients so when we when we talk about sinigang jud like satisfy na jud ko sa kangkong ra like the best jud isagol ang kangkong mo jud ni ako ang ganahan nga isagol sa kuan ya karon awara ni siyang gitagsa-tagsa jud puno ni sa ugang kay pinalit puno ning kangkunga manggod uta kay bugdis agitanom ning kangkungan di ba aw jud siya gitagsa-tagsa og gihinluan kay napa ba say murag mga pita-pita ning tapot sa mga dahon unya gitunga jud no ang stem sa kangkong inani ko maghagpat og kangkong day tungaon jud nako na siya nakuha ra puno ning mama kani lagi pong kani bitaw magtan-aw ko mama sa bata pa ko magtan-aw bitaw ko nga magluto siya ug unsa ra mo ko pa nakita apply ra mo gupod no makita ra pong tungaon yang kuan kay lami kuno inadtulay kuno kay pero nay mga unsa tawag aning linta ba na nga basig musuksok ba makaon nato so at least makuha po nato that is one of the advantage next is ga-slice ko sa pork kay pork man atong gamiton karon unya nalata na jud sobrang lata naman siguro ni sakto man jud po dapat laton jud nimo ang sampalo kay para ma-extract na to ang iyang kaaslom kay ang kaaslom man atong need na to ani o di ba so next nga gibuhat na is nagisa ko sa mga panakot so I don't know sa uban no it's either sabon nimo una or imuha siyang gisahon so there's a two way of maggama og sinigang unsa gibutang na ang karne ya gisabuan sa natog tubig kay para jud murag mulata jud ang karne nato babusa ta magbutang sa ato ang mixture ya karon magsugba di po ko og isdaan kay lahi ra pud og murag sabaw ra no lami po tong nay sugba-sugba char ka OA so karon nagikuan ra nog kanang tawag anihing mga tinai ang isda unsa giasinan unsa pagkahuman ana gitag-ang sa kadso okay para while gakalingaw tag luto diri spikas at least na apo tay gihimong sugba-sugba diri spikas so gibukbuk na no ang katong nilatan nga sabaw sa sampalok together with the stem kay gahi man to siya dapat murag maluto jud to siya gamay and after nato gitimplahan na nato ang ato ang sinigang gibutang na no ang dahon and then finish o diba
So inadturan, adjust na lang ka o gusto kag ukwangan ka sa kaparat asinan nimo ana kay aslom ra ba to basig adto mong magsalig sa timpla sa Sampaloc ha. Aw nara po na ninzo. Nya karon naapo ko gipalit nga lukot. Lukot lukot kay galukot-lukot to siya. So muna na siya. Mana nang ato ang sinigang. The best yun yung sinigang pagkangkong ra nga. Mahurot yun na daw. Ay bahalag. Wakoy okay ra nung di mo kaon sa kuan sa tawag aning karning baboy. Agawang gipukos agatong kangkong jud nya aslom jud po siya tinuod lang. Murag maguba jud imong naong sa kaaslom ba pero lami siya tagamtamon kay ma-feel jud nimo nga organic jud. Di ba? Dito mura jud siya tinuod nga katong sinigang powder wala jud ko nag-joke. So kung daghan mo og sinigang now this is the sign nga gamit na lang sinigang. Og daghan mo og Sampalok nga nangumbitay sa inyo ha. Well this is the sign nga pangwaan na kay aron dili masayang malata ra na himuan jud kindi sinigangon ninyo. Yang panghumana mo pangaon aw ning palit mo ko dito sa merkado ganiha og kanang bulinaw sakto sa mo kay nahurot na pud mo ang ginamos namo so magama sa deko og kanang ginamos busa na i-ending video ni so ipakita niyo mag-unsa ko magginamos so awara tong hiugasan og tubig pag humanog hugas ana hugasan no last og tubig nga nay asin. So muna siya ang last hugas nato katong tubig nga nay asin. So after nato siya mahugasan patuon jud nimo siya tarong jud. Actually patuon jud mo siya dapat wala jud masagol nga tab-ang nga tubig sa ato ang ginamos. Unya gitakos nako siya so 5:1 ni siya no. So for example sa 5 ka baso nga bulinaw, 1 ka baso nga asin. So kay napo man ni siya ka baso, so it means 2 ka basong asin ang gibutang. So gets ra man kaninzo. Di ba? And next ana is gimix halo unsa ganahan ko ning bulinaw nga napalit no is naay pagka gagmay siya unya medyo lataon ang unod mo na siya ang consistency nga ganahan nato sa ginamos charis. Unya karon ang bowl dapat atoan na siyang gihinluan, gitrapuhan nato para white tubig-tubig kay para siguradong hinlo ang atong ginamos. Sige pasimhot no ni mamag ang kamot nga tarawa ma. Wa pa magamos ang awang ginamos pero humot na dyan mo ang baho o ana nimo makita ang quality sa gamos sa ginamos. Humot na siya wa pa gani mahuman o di ba? And that's it. This is Miss Cynthia, your airline of choice. Di ba? Bye.